Matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Lingay mong tupad ing na wa kay gipakyas nga saad. Kanabang magsabot mo nga sunod buwan imong bayran ang utang, mahinumdom pa kana. Kita rabaro na arabatay 70 million nga utang. Hinumdom ang yug ko mo bitang bugat kay paminahon. Bugat ba? Kay di ko kalimot. Mahinumdom gyud. Nya dako-dako gani 70 million. Nya balhinonon pa gyud ta. Nya ang dako lang natong kalipay day karon kay ning tender na mag-resignation ang atong arsobispo si Bishop Palma. Jose Palma, niadtong March 1975 naman siya, nanasay na tudlo na nga bag-o natong arsobispo sa Sugbo, si Bishop Abit Oy sa Bishop sa Tagbilaran. Atong pakpakan ang Ginoo. Salamat kayo. So, i-advance na to welcome si Bishop Abit Oy. Ako kibaw kanus atong installation. Ibaw na mo, kanus ang installation. Pa. So, yan po na to nga ang retirement time sa atong talahurong Arsobispo Jose Espalma, mahimong mabungahon sa iyang kinabuhi. Niya, pasalamatan sa nato ang atong Arsobispo sa iyang pagdumala sa atong Archdiocese nga mibunga og daghang mga dagkong mga events dinhi sa atong Archdiocese. Labi na tong IEC, Thanksgiving ni Pedro Calungsod, ang atong kaning year 500 years anniversary og daghan pa. Ato sang iampo ang bag-o natong arsobispo Bishop Abit Oy nga mas mabungahon pa ang iyang mahatag sa atong Archdiocese. Pero mao lagi na wa gyud kalampusan nato nga mahitabo basta dili sadta mahinumdom sa atong kasabutan sa Ginoo. Unang kasabutan nato sa Ginoo, mga igsoon, nga niingon ang Ginoo, sundan ninyo ang akong mga pulong ug mahimo mong akong mga anak ug ako inyong Dios ug Amahan. So giangkon tas Ginoo nga iyang mga anak, pero ang iya lang sang gihangyo nato, pinaagi ni Moises, pinaagi sa mga propeta, labaw sa tanan pinaagi ni Jesus pag-abot na gyud niya dinhi sa kalibutan, sundan ninyo ang pulong sa Ginoo. Pabilin kamo sa sugo nga pabilin nga matinumanon sa sugo sa Ginoo. Muna karon sa atong ebanghelyo niingon dinhi, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an. Ang pagpas-an aning 70 million nga bayronon, di ba, bugat? Bugat no? Bugat gaan. Purting bugata. Pero og ato ning dad-o natos Ginoo ngadto ni Hesus mugaan ni. Ngano man kinsa man di ay si Hesus? Si Hesus dili usa ka tawo kung dili usa ka lawas, the body of Christ. O kinsa man ning usa ka lawas, mao ang simbahan, ang katawhan nga sakop sa lawas ni Hesus. Kung ang akong wang kamot mualsa og 20 kilos nga bugas, mualsa siya, maglisod gyud kaning akong wang kamot, kaya di man kay kukusgan. Pero mutabang ang akong tuong kamot, unsa man? Mugaan dili. Unya naa pagyud koy sakristan nga mo tabang pagyug aswad, mugaan dili.
Mo tabang sad ang liminister og aswat, mo gaan dili. Porting gaana. Di ba? Ang pangutana mo tabang ba mo og aswat aning 70 milyon. Og mahimon nato pinaagis pagpalit og slots. O, di ba? Ako na sad mong i-update kay nindot ning i-update nato. Ang atong grace katong God's reward and complete elation, ang atong halin niabot nag 7,139 ka slots. Nya naapay alsahonon nga 692,861 tag 100 pesos per slot. Kung dunay mga 50,000 ka mga atong murag gitawag natog followers nga mopalit og slot nga tag 100 pesos nya kausas usa ka semana dangtan og mga duha ka buwan ani napa ni mahibilin wala na. Napa tingali 692 man niya divided by 50 pilam na ka semana. Di naman sad mo ka maong kwenta. Napatingali mahibilin. Pero gamay na lang kayo. Bugat-bugat patingali. Gamay na lang. So inig-abot na ko nga tos Compostela sunod buwan, mugaan-gaan og jutay. Unya kung naay 100,000 nga mopalit og tagsa 100 pesos matag semana, unsa may mahitabo? Pila pa ka semana gikan karon mga duha. Dako-dako gining wagtang. Ang kuyaw og mopalit ning pila na rin atong subscriber sa YouTube 257,000. Mopalit ning tagsa ka slot sud sa duha ka semana gikan karon. Tagsa ka slot kada semana gikan karon. Pila na lang kay may bilin. Wa na mo ka maumukwenta. Dali ra kayo, pila ra man ang 100 pesos. Ang pader unsaon pagpadala atong ipakita karon ha ang atong official basig di na sad mo mutan-aw ba anhiramos humili ko to so aton lang ning ipakita atong official contact persons contact number palihog ra godong o kana awa na tay mga kani mo ni ang atong mga account numbers. Nya mao nay angay ninyong sundon dili gyud mo masaag pero adto mo anang uban nga nagsigig yaw-yaw di sa Facebook nya dili na day kita mao nay peligro. So dinhi ipadala either aning atong bank account numbers nining atong mga contact numbers, GCash numbers nya mao sa ni mga contact persons nga inyong angay tan-awon kanunay. Dinhi lang ipadala di gina masaag maabot gyud na sa atong kana ganing destinasyon nga mao ang pagtabang. Unya kining atong si TUMM para itukod og mga balay ni ara ba say bagyo hinong umaabot karon kusog ing uwan luoy kay ning ato mga kaigsuonan nga ang balay magpayong sila kon ting-uwan dito sud silang balay. So at least makahimo tag padayon tabang-tabang lang ba di jud kayo tanan pero at least natay matabangan. So ang atong halin sa CTUMM 4,799 na ka-slots nya napay 2,201 na lang ka-slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya naa sad ni 61 slot challenge matag 6,127 na ang atong nadawat. By the way katus ang atong grace na sa 70 slot challenge nga tag 7,035 na sad ka challenges ang atong nadawat. Salamat kaayo kaninyo nga nagsigi og palit. Nya kamong wap-ag yun kapalit nga naminaw nako usa lang ka slot atong hangyo each week. Hantod mahurot ni 100 pesos lang. Mga igsuon sa unang pagbasa niingon dire ang Ginoo, ako mao ako. Kaning ako, mao ni angans Ginoo. I am, who am, or I am. Ana, ikaw,
ug musulti ka ngadto sa imong anak, ma, kinsay mobayad sa akong tuition? Unsay mo isulti? Unsay mo isulti sa imong anak ba? Ma, kinsa may mo gasto nako sa ako eskwelahan? Ako. Di ba? Kamusan mo ingon sad mo pader? Kinsa may mumisa nato namo karon? Unsay ako isulti? Ako. Pasabot di ay kana ding moingon tang ako atong giangkon nga ang Ginoo ni anato kay angan sa Ginoo ako man, I am. So we are nothing without God. Pero nga ang Ginoo nato mangako nata, mangako ba? Manaad nata. Og atong tumanon ang atong saad kay ang mutuman sa atong saad mao ang Ginoo nga ni anato. Mao nang ako ingnon ko, pader, dili ka ma-stress anang imong 70 million nya to pag nagpaabot ditong kuan. Nako, awa may gilaing mo pas-anan eh. Ako. Pag ingon akong ako, nisalig ko sa Ginoo kay ang iyangan ako man. Muna kamo mga asawa, ingna inyong bana, ako maoy mo atiman nimo. Di ba? Pasabot, ang Ginoo maoy mo atiman nimo. Ako, instrumento lang ni ako. Nga, maingon dayong imong bana, suko man lagi ka nga dito ko sa akong kabit. Nga, maingon dayong ka, masuko yun ko kay imo mang gilapas ang imong kasabutan sa Ginoo. Di ba? Mahinumdum unta ka sa imong kasabutan. Muna, atong tabangan nga ang kasabutan sa Ginoo matuman sa matag tao, pinaagi sa atong pagka-instrumento sa Ginoo. Mo nang mahinumdom sa unta ta sa atong kasabutan sa Ginoo. Ug kanus-a man nato gibungat, matag ingon nato matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ako na ako'y gikasabot nga ugma moadto mis Camotes nya kuyog ang atong personnel kay dunay mag 50 years nga celebration sa marriage dito sa Camotes nga ang ilang balay sa ilang anak mo'y akong gipuy-an dito sa Queens, New York pag-adto nako. Nakaset na ang tanan gani murag nakalukat na ta online sa ticket. Unya kay niya may umaabot nga cruising. Gani wapagan siya moabot sa atong nang landfall. Mao palay pagsuod sa atong area of Philippine Area of Responsibility, nagsige na magbaha. Nya kusog-kusog naman ang hangin. Nya Eastern Visayas man mo'y maapektuhan. Mo nang ugma man kuno gyud moabot siya nga mura na gyud sikit na gyud murag peligro niya Sabado, Domingo muhasi na siya dito sa Northern Luzon, apektado gyud ang Visayas, apil pagani ang ngadto sa Zamboanga o sa Surigao, Dinagat Islands inana. Mo nang unsa na to pag-interpret ani? Akong gitiksa ng akong kaning kuan, akong kontak na di na lang kumudayon pagkaanugunan. Nugon kayo, di kumudayon. Nga naman, kining maong sitwasyon, nagpakita nga dili ko makahimo sa akong saad. Nga naman, gipakita sa Ginoo nga naay kaning sayon ana hindrance or babag. Mo nang niingon sa siya ni Moises, ayaw kahikurat ha, kay bisag unsaon nimong pakiluoy ni pero di gina siya mamati nimo, pero maghimo kog mga milagro. Nya unsaon man ani paghimos milagros Ginoo nga madayon ko dito? Posible. Basin day ni kaugma mukalit lag declare nga wa na di ayo nahilis man. No na, mahimo nang maayo atong panahon. Pila ra man say paglukat og ticket ngadto dayon. Pero di natin madang personnel.
Pero mo grabe hinoon, ana, dili na lang yung kumuahat kay ngano man ayaw supakasad ang gibuhat sa Ginoo. Mao sad na kining akong assignment dinhi. Dako kay na akong paglaom nga kun anhi ko dinhi magpabilin og assign, dali ra yung bayaran kining atong giatubang nga utang nya kana sang project nato des Columbari hapit naman gyud na magsugod, dali kay siyang trabahoon kung ni ako aning parokyaha. Mo nay akong panglantaw. Pero ang hindrance kay ang naa may authority nga gisugo sa Ginoo ang atong arsobispo, mi-assign man ako ngadto sa Compostela, ang mansag mosupa ko ana. So ako nang sundon og ang Ginoo nay mohimo unsaon aron ang atong gikasabutan labi na ng Columbari project nga ato sa nang itabang dinhi sa simbahan mahimong tinuod. Mahimo ba ng tinuod? Yes. Kay naa may Ginoo. Pero sa akong kaugalingong panabot o pamaagi, dili. Ang Ginoo na mohimo ana. Muna si Moises, giingnas Ginoo, sunda lang ko kanunay. Ayaw ka balaka, ako lay mag-igo ana. Gilingiyay mong tupad. Yung na din agig ko magsupak-supak sa Ginoo. Saan ba sa imong tupad? Yung na din agig ko magsupak-supak sa Ginoo. Kung na ako'y 100, ipalit din akong slot. Kanya, kung naay masuko na ako na yung pasayloon. Bita na karon nagubot ning atong nasod, kay daghan kayong masinupakon sa kamatuoran. Sad to say, ang atong mga politicians, labi na yung naas authority, yano kay silang musultig mga pulong ngaway truthfulness. Na ay mga vloggers, na ay mga tao, bisan gani mainstream media, mga opisina nga ni pagawas og dokumento nga mao ni finding sa police report didto sa Amerika nga mao ni nahitabo, yano kayong isulti sa speaker or spokesperson sa Malacanang nga that is fake news. Nya wa sila gisulti nga kana ganing way gipresentar nga ebidensya or kamatuoran. Pero ang katong gasulti nga mao ni nahitabo, nag-isa-isa sa official document. I-prove unta usa nato. Pero tungod ani bitang siging tinabunay sa kamatuoran, nagkagubot gitag maayo og daghang nasakit. Di na ta maghuwat og daghan pang panghitabo. Diin kitang tanan maapektuhan. Go back to God. Magpuyo ta sa kamatuoran. Magpuyo ta nga masaligon sa Ginoo. Nang anha ta kakita dihag tinuod nga kalinaw. Karon malaumon ko nga karong adlaw na nasay mamalit og slot. Ang pangutana, usaba ka sa mopalit og slot o mobalibad? Tubag. Kaya ni tubag, malangit na to, katungwa mo tubag, na miligro mo. Sige, manindog na ta. Ang kinaiya sa manluluwas sama ni Kristo, gihulagway dinhi sa atong ebanghelyo karon nga gikan sad ni propeta Isaías kay mao man ning mga propeta ang tigpaila kon kinsa ang moabot. Ang kinaiya gidi ay sa tinuod nga manluluwas, dili makiglalis, dili makig-argumento. Ilingay mong tupad ing na manluluwas ka. Ing na ba? Kung ikaw asawa, gusto kang makaluwas sa inyong pamilya, naraban na dayo mga panultihon, gusto lang ginako, Father, masave among family. O gusto ka masave inyong family, ayaw pakiglalis, ayaw pakig-away. Mausad ang bana, gusto nimo masave inyong family, ayaw pakiglalis, ayaw pagsigig himog masaba nga mga pakigpulong, matod pa diri sa atong ebanghelyo. Gusto natong masave atong parokya,
ayaw na laglalis. Pasana na lang ng 70 million. Oo na, pag-ingon sa kaning mupuli na ko, di lang ko mangilabot anak padriha, imo lang na. Aw di, wa na ilalis. Ngag mo ingon pa ko, ikay mupuli din him. Dadasan ning utang. Wala, ato lang ni pasanon. Nya kamusad kay sige man sad mong sunod na ko, moingon sa ko ninyo, tabangi ko ninyo pasaan, mga online parishioners o territorial parishioners. Unsa man sa inyong itubag? Awa na reklamo, pasan lang sad mo apil. Pasabot, palit lang sad mo slot. Kung gusto natong maluwas ang Pilipinas, kung gusto ni President Marcos o sa iyang mga kauban karon sa administrasyon, ma-legislative man o ma-judiciary, kung gusto nilang maluwas ang Pilipinas, hunungon tanan ning sigig lalis, siging away. Di ba? Mauna siya, una ginatong bantayan. So kana ding tao nga kusog makiglalis, sigig pakig-away, sigig datog og mga bati nga istorya ngadto siyang isig ka tao, dili na makaluwas, makatiwas na. Nga ikaduha, nga kinaiya sa manluluwas, magsigi ra gid siya hatag og kaayuhan ngadto sa uban. Muna si Kristo giplanuhan nga patyon sa mga buangon nga mga Pariseo, mga leaders atong panahona nga masinahon kaayo. Ilang giplanuhan nga patyon. Nilikay ra si Kristo, pero nikuyog ang daghang mga tao, iya lang yapong giayo sila sa ilang mga sakit. Kana ba tang tao nga manluluwas, magsige ra gid nagbuhat og maayo. Ug unsa may maayo, kanang makalipay sa lawas ug sa kalag. Prabita ng mga manag-uyab, lipay kayo magkuyog. Nga magsigig tinukhangay. Unsa man na? Tinuod na nga makaluwas. Labi ang babae battered sa iyang parents, nga mo text dayos uyab, nasakitan ko sa akong mga parents. And siya, I'm just here for you. Kuyog ta. Nga tinukhangay din sila dito maayo. Aron malipay ko no. Kung sama na, tinuod na nga kaluwasan. Date din sila dito, motel-motel dayon, or hagunoyan dayon, or kabulihan, kasagingan. Kung sama na, tinuod na nga makaluwas. Physically, murag nakaluwas. Ang mga laki sad, animal ni ako mga parents, sigihan lang ko direk sulting, way ayo, take sang barkada, nari. Duwa ta computer, mag-enjoy ta, unwind ta. Ngay kung magduwa, suyop ta, suyop sa dito. Makaluwas na. Makaluwas physically for a temporary period of time. Pero ang kalag, kung dili gani maluwas, wa gyapon ay kapuslanan. Lawas og kalag. Muna ang healing ni Kristo, lawas og kalag. O giunsa man niya pagluwas ang kalag? Iyang gitudluan sa kamatuoran. Wa ra siya naghealing, pinaagis iyang gahom, kay Ginoo man siya, nanudlo siya sa kamatuoran, dili ng bakak. Karon na ay fake news, na daghan kaayos kalibutan. Musulti ang usa ka vlogger, batok sa atong administrasyon, motubag sang administrasyon, fake news na. Nga inigsultis administrasyon nga fake news na, motubag sa mga vloggers, fake news ang iyang gisulti. Kisa naman roy fake news ane. Unsaon pag ila nga kamatuoran na. Sa man, kinahanglan magkuyog ang ebidensya og ang pulong. Muna gitawag sa among kinabuhing mga pari nga walk the talk. Kana bang unsay imong gisulti, mausay kamatuoran nga nahitabo, mo to'y ebidensya. Tawgo na nila karon og resibo. Unsa may resibo nga naay 5,500 flood control. Nga inig bagyo, wa na'y flood.
Niya karon kay manglutaw man tas tubig. Isa to pa, dili to tinuod nga naay 5,500. Unya kay gibudgetan man kuno tog 500 billion pesos. Awa na, napalid sa baha ang 500 billion. Nana. Ipakita ba resibo? Fake news na. Kanang police report sa LA, fake news na. Hay man day ang report na dili fake news. Gitampered na sa mga sa tinga nato niya, gitampered na sa mga propagandista, mga sa panang-uban. Hay man day itong dili tampered, ipakita. Kay atong iadto ngadto sa LA police station, dad-o na didto. Unya ipakita, hay may tinuod ani kaning giingon nga dili tampered o kaning tampered. Hay may tinuod ani biokba kuno nang inyo dihang kuan be record. Musugot mo na sila dito kay nga naman ang ilang ang credibility so nang kay LA Police Station mo imong i-accuse nga gitampered. Nya ipangkiha ng mga nagtampered. Si Kristo pag ingon niya ako ang Ginoo, giubanan dayon sa buhat nga pangginoo mo na ningos Kristo. Kung di mo mutuo sa akong gisulti, tuuhin ninyo ako mga buhat. Kaya nga ako mga buhat nagsaksi kung kinsa ko. Mao na ang mga Israelita, human sa 430 years nga didto sila sa Ehipto, gitagaan sila kagawasan. Og nisunod sila sa Ginoo, og ang Ginoo nagdahan nila. Muna makaingon kita, chosen people ba ni ang mga Israelita? Moingon kita, yes. Nga naman, ang pulong sa mga propeta, nag-ingon sila ang piniling katauhan sa Dios. O kung sa may ebidensya, nang lakaw sila, baktas sa disyerto, niabot silang 40 ka tuig nga nagbakta sa disyerto. Pila ka buok tao ang nagbakta sa disyerto, nga wa mananom, way pagkaon, way mainom. Pero nabuhi for 40 years. Pila ka buok? Bana-banaan ninyo. Matod pas unang pagbasa, ang nilakaw, giihapra ang mga lalaki, 600,000 people. Way labot pag-ihap ang mga bata o ang mga babay. Unya ko natong idugang, 10 minos, ang anak-anak mga Israelita, 10 yung minos, 5 kabuok. Kay padaghanay man na sila. Si Jacob gani, 12 kabuok. Padaghanay man na, kay maubitang nahadlok ang mga Ehiptohanon, kay nidaghan og maayo ang mga Israelita. So i-times nimo ang 600 og 5. 600,000 times 5. Pila na? 3 million. Nga, punaan pagid nimo og laing 600,000 kay ila ding asawa. 3,600,000. Nya doon naman kuno nanguyog nga dakong panon sa laing mga tao. Ibutang na sa nato, times na sa nato 1. Di 4.2 na million. Nya kuyog ang tanan nila mga kahayupan. Gisayunan nga na. Nya magbaktas kag 40 ka tuig nga wa mo mananom, kinsa may moatiman ninyo? Nya nilabang pagid sila atong dagat. Kinsa may moatiman ninyo way Ginoo? Mao nay ebidensya. So dili ra pulong sa mga propeta gipruibahan sa gipakitang buhat sa Ginoo. Ug ang buhat sa Ginoo dinhi sa atong ebanghelyo nga gihisgutan, hustisya. Dili siya mohunong hangtod mapatunhay ang hustisya. And what is justice? Sa Ginoo mga igsoon, kanang mawa ning sala. Ang sala ba? Gilingay mong tupad. Naapay sala sa inyo? Sa inyong balay ba naapay sala? Wa man mo manglingi. Og naa gani sala, pasabot doon na pa kay angay buhaton para mapatunhay ang hustisya. Kay kanang sala mo ginay inhustisya. Og ari na sa atong panggobyerno, gitawag na siya og illegal or crime.
Pero diri sa atong morality, gitawag nag sin or to go against the will of God. Kanang pagpa-colors buhok, hustisya na, inhustisya. Kamo na lay hukom ana. Kis-kis kilay, o na, hustisya, inhustisya. Huy, kanang magpa-change kag gender, nagikas laki, butangan ni mo genital organs babae, niya babae sad, himuan sa laki, hustisya na, inhustisya. Ay, malagi mong mutubag. Kanang magsika gamit ang mga pills, mga kondom, magpalaygit ka, magpabasiktomy, hustisya na, inhustisya. Ganang mangural kas agianan sa imong silingan na huot na kay ila agianan, di nimo paagion, hustisya na, inhustisya. Kanang parkingan nimo ang daan, kanang public road or subdivision road ninyo, inyong parkingan nga ang two-way, mahimo na lang one-way. Unsa man na, hustisya, inhustisya. Kana, i-check na nato. Kanang bana nga magsigig tan-aw sa silingan nga mubo kay short, hustisya na, inhustisya. Kanang asawa nga magsigig yaw-yaw sa bana, niyang mukablit ang bana, iwakli dayon. Unsa man na, hustisya, inhustisya. Kana, i-check na ninyo. Kanang mga anak nga magsigig duwaan ng computer, way hunong-hunong, wanay tabang-tabang, sa trabaho os balay, dagko ra ba kay kaon, inikaon. Unsa man na, hustisya, inhustisya. Ala, ipang-check na nato. Kanang pari nga magsigig baligyag slat, unsa man na, hustisya, inhustisya. Para ibayad sa utang nga 70 million o ipatukod og mga balay, hustisya na, inhustisya. Kana sa mga parishioners nga di gyud mo palit og slat, magpakabungo lang, unsa man na, hustisya, inhustisya. I-check na oy. Ay mo na atong kuan, nya unsa may bunga kung ma-practice ang hustisya, naa dayoy kalipay, kalinaw og kauswagan. Kanang kalipay, kalinaw og kauswagan bunga na sa hustisya nga Dios non, dili hustisya ra nga kalibutanon. Wa gani ng kalinaw, kalipay o kauswagan, isip nasod, way Ginoo diha. Muna ang mga Israelita, nakaabot yun sa yuta ng ilang adtuan kay nagkuyog sila sa Ginoo. O ang ilang leader mao si Moises. Muna ako, mobalhin man ko nga tos Compostela, magbaon aning 70 million, mailahan raon niya ninyo kung naatay Ginoo, kay mahuman manginigbayad. Mailahan sa na kamo mga nagsigig paminaw nako nga nagsunod gyud Ginoo kay mo palit man gyud mog slat. Di ba? Na gusto na sad mog update. Sige, ako bang i-update ha. Hinay kay ngirog basin pag mukusog ni rong adlaw. Kinsa may paboran sa Ginoo, ang masinupakon o ang masinugtanon sa iyang sugo? Ang masinugtanon. Kinsa may mas dato dinhis kalibutan, ang masinupakon o masinugtanon sa sugo sa Ginoo? Ang masinupakon. Kinsa may mas gamhanan dinhis kalibutan, ang masinupakon o masinugtanon sa Ginoo? Ang masinupakon gyapon. Mao na ang gidaog-daog ang mga Israelita. Unya ang gamhanan kaayo, ang wa mo tuo na sa Ginoo nga gituohan sa mga Israelita. Bisan karon dinhi sa atong kalibutan, kinsa man gyud mga dato kaayo nga murag mahapit nagkontrol sa kalibutan, ang mga wa mo tuo Ginoo. Ang nituo Ginoo, nanimba maglisod og palit og slat. Di ba? Pero ang kaning mga wa mo tuo Ginoo, mo gastog bilyon-bilyon para lang paghimo ana mga fighting jet, mga fighting ship, mga atomic bombs, mga armas, million, billion of dollars ang ilang gigasto ana, kaya kayo nila. Pero wa sila ituo og Ginoo. Karon,
Lingiyay mong tupad. Ing namutuo pa ka Ginoo. O gusto kang makwartahan, magamhanan, o mahimong talahuron din his kalibutan, ay gyud tuo Ginoo. Lagi. Pero gusto gani kang mabalaan, gusto kang mahimong malipayon o malinawon din his kalibutan, tuo gyud Ginoo. Nga naman, kay ang kalipay kalinaw dili makit-an diha sa gahom, diha sa kwarta, o diha sa atong kasikat. Dili na maoy sukdanan o tuburan sa kalipay kalinaw o kabalaan. O kining kalipay kalinaw o kabalaan mao ni siya ang gipangita sa atong kasing-kasing, sa atong pagkataong tinud-anay, our inherent longing, mao gining peace, happiness, and holiness. Pero gilipat-lipat lang ta siyawa nga ang kalipay kuno, ang kalinaw o ang kabalaan makuha diha sa kwarta, gahom, bahandi na kalibutanon. Mao nang na nag-away na taani. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang kamatayon gihatag sa Ginoo ngadto sa mga tao ni Paraon sa Ehipto. Pero para sa mga Israelita ang kinabuhi. Pero unsa man say gisultis Ginoo? Pagbakos mo, pagdaan mo sa inyong sungkod, kay mamiya na mo aning inyong lugar. Pabiyaon sa sila. Moto ingon siya nga, kan-an ninyong dali. Ayaw yung binli ang inyong gikaon. Kay mura bag kana bang padung ka mo biyahe ba? Labi na gilotos kasi imong kaaway. Magdali-dali kag kaon oy. Pas-pas diha. Nabitang ako mga uyuan. Kusog kay na sila ako mga iyaan. Kato sila sa papa, sila sa mama. Mao gito ilang istoryahan dayon katong Second World War. Kay mga teenagers naman sila ato. Pastang aligriha lagi silang istorya. Sus, gasangag ning mais dito. Igo yung ning buto-buto na kay ni sugod na kaluto, paka-paka bitaw dito dagan, pupo hastang kayo kuno dadon dagan. Yab nasa usa dito gahimo-himo kuno lungag-lungag ni pasok dito nya mabaw pa man yang lungag, ang iyang natago, ang iyang lubot gaigwad. Tungod sa kahadlok ba. Inana bitaw. Dagan nga to, luwak ba ng bukid. Pag abot dito, pahuway ang tabi gamay. Sus, na naman siya nisigit. Naay mga hapon diha. Dagan na sa sila. Ma-imagine na to ba? Nana. Ako ni dinigod naman sa ni-istorya dinigod. Di ba? Huwag man sa tingali mo mag-istoryahan na tingali. Niya may nakaabot din sa Second World War. Katanawar ko na imong tupad. Mga tiwasono naman na. Nakaabot mga ginatogod. Pero ubay-ubay na sad ang nangahurot, ubay-ubay na ba ang nangawagtan na, pero kana tupad nimo, labi na nang kusog ay mo rosaryo din kaabot na sila. Pero ang tinuod nga kalinaw kalipay lagi naagyod sa Ginoo. Muna sa atong tubag sa Salmo nag-ingon gyud dinhi sa tetong tubag, imnon ko ang kupa sa kaluwasan og sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kaning kupas kaluwasan mao ginang pag-antos og kamatayon. Niya mo sangpitas Ginoo. Kay kaning pag-antos og kaning kamatayon og naa kay kwartang daghan, naa kay gahom nga daghan, sikat ka nga pagkatao, naa gyapon ang pag-antos og kamatayon. Karon bitaw ang ato mga elected officials, mga dato kay na sila, mga gamhanan kayo, pero nagantos biya sila karon. Maglisod na tingan na sila katug og tarong Di ba? Nya mga matay ram gyapon na sila. Katog ganing kasayaw-sayaw dito sa LA. Kaon-kaon pa to sila, sayaw-sayaw, pagkaugma patay naman gani. Di ba? Halingay mong tupad. Ingna posible ba ya nga ugma na ka? Posible
Ako karon wa man ko ni dayon adto sa kamotes, ang ato untang staff mo adto sa dunta kay na ako og may kaslon dito. Ngay lang jud kog sorry aning pamilya. Sao na may bagyo, pero wa ni pasabot nga di ta mo tabo kay naay bagyo, di na ta mga matay. Patay gyapon. Wagi siguro karon bitaw ato ding iampo no. Pamilya nilang Brad Dennis, di ba Brad no? Oh, imo si sa to? Papa ni imong asawa. Oh, naron gihaya niya mama sa asawa ni Mio. Oh. Nasad. Ilang pamilya karon na dito si kamatayon. Wa tingan lang itong lahidhiri o katong dugo. Kaya ingon man diari nga butangi og dugo. Haron sa iluan mo sa kamatayon. Dili ay kaning dugo nga gihidhid sa gipahid sa mga pultahan sa mga balay sa Israelita. Dili ni dugo lang nga ordinaryo. Mao na ni ang nagsimbolo sa lawas og dugo ni Kristo dinhi sa Eucharistia nga atong kanon. Mao na ni ang nagsimbolo sa bunyag nga nag-ugat, nagsukad sa nibuhagay nga dugo ug tubig sa kilid ni Kristo nga kon dawaton ganina natong dugo ug tubig ang sakramento malikay tas kamatayon. Unsa man ang kamatayona? Kamatayon sa kalag ug kamatayon sa atong kalinaw, kalipay ug kabalaan. Basta mukaon ta ni Kristo. Basta muinom ta sa kupa sa kaluwasan. Usas paagis pag-inom sa kupas kaluwasan dinis atong parokya nga akong gi-offer ninyo kaning slot. Di ba? Ato gining i-insert. Tanawa, saad ragod na karong adlawa mo palit kag usa ka slot. Karong adlawa ba? Milingay mong tupad. Ingna, karong adlawa mo palit kag slot. Karong yung adlawa ba? Mo palit kag slot karong adlawa? Mag-antos gyud ka. Kay ang una nimong buhaton og apiki ka sa kwarta, di ka mukaon, di na ka mo plite, kay maglakaw na lang ka, aron makaabot kag 100 pesos. Antos gyud. Di ba? Pero makahatag kag kaluwasan, maminus-minusan ang atong 70 million nga bayronon. Makahatag ang kaluwasan. Si Hesus sa dihang nihatag siyag kaluwasan nato, nianto siya, nahutdan gid siyag dugo, nahutdan pagani siya ginhawa, adtong adlawa, kadtong Biyernes Santo sa tuig 33, more or less, nahutdan gid siya ginhawa pagka alas 3 sa hapon. Aron lang ta maluwas. Di ba? Giinom gid niya ang kupas kaluwasan. Muna palit gyud mong slot. Nya, mo lagi na mangutana mo unsaon pagpalit ning atong grace 100 pesos ra man eh. Nya gusto kag challenge na aman ni siya 70 slot challenge nga tag 7,000. Nya ang atong si Tio tagkuan sad ni siya tag 100 na sa ni 61 slot challenge 6,100 per challenge. Unsaon pagpalit? Sundalan ning ato dinhing i-flash kanunay. Ato na sa nirong i-flash kaning atong contact persons, contact numbers o account numbers. Kanilay sunda. Nya ipadala dinhi. Imo bang ibangko? Imo bang ikwarta padala? Imo bang ijika? Siguro alang kaning mga tawhanang atong gipakita mauni ang inyong sundon. So ang atong grace karon or God's reward and complete elation para atong 70 million nga payables, 7,882 na ang atong halin, 692,118 pa ang atong available. 100 pesos per slot. Nya ang atong CTUMM para tiwas na tugtukod sa mga balay, 5,138 ang atong halin kaslat,
napay 1,862 na lang gyud ka slots ang available. So kanindot ana atong pakpakan ang atong namalit og slots. Salamat kayo. Makaluwas ba ni? Yes. Makaluwas ni sa atong taga-Agbalay? Yes. Pero lawas ra. Wapay siguro maluwas ba sila sa kalag. Pero para natong namalit og slots, dili lang lawas nato maluwas, ang atong kalag maluwas gyud. Kanindot unta kung ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno muinom sa kupa sa kaluwasan. Kana bang kamausang muantos para sa kaayuhan sa tanan, dili magsigig pasangin lanay, karon ay atong mga pipila ka mga government officials magsigig ug unsay problema karon giatubang ang basulon katong niaging administrasyon. Malipay ko nga maminaw aning atong pipila ka mga government officials nga nagsigi ra gyud trabaho, sigig trabaho kun ang problema nga ilang giatubang karon hinatag sa unang administrasyon, wala na lay basol-basol. Atubango na lang ang problema unya sulbaron kutob sa mahimo. Ayaw na lang ina tungod man gud niya, ayaw na lang atubangan na lang na. O kana maong mga opisyal sa gobyerno o sa simbahan nga moatubang sa problema, mudawat sa problema nga way reklamo, mao na sila liwat ni Kristo nga moinom sa kupas kaluwasan. Mao na sila ang mga officials o mga leaders nga makaluwas. Pero kanang kusog ay manghunaw nga, di man na ako, imo man na. Iya man na. Ayaw, di ka kaluwas ana. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing na bugat-bugat mangining gipas ang padersiano, mutabang kag inom sa kupas kaluwasan. Ing na kano. Lingi abay na mutabang kag inom. Naagi uban, wag yun mo lingi. Nagsige lagi na, bahala ka din, pariya ka. Tuyuan, ginani mo. Sige lang, ako lang yapon ning imnon. Di lang sa kumagmahay ninyo, alam tayo mahayay. Sige lang gitaan eh. Yan ay nangutanan na to. Padir, imong kulumbari, padayono ni mo. Of course. Ato naman ganin ang gihimo ag sugo diha o agianan. Ato nang gihimuan kay padayonon tagina. Hala nag mga pangos atong naong nagod sila Brad Loloy, sila si Kuan, Brad Boy o mga co-op sa cooperative man na diha. By the way, private na diha nga lugar private na kanang pikas, dili na part sa atong simbahan. Ang part ta dinhi sa ground sa simbahan kanira dinhing kuan kaning grounds unya kana diha agianan ato na lang nang ihatag sa simbahan bisag partly katungaan na ngadto sa pikas niya kanang daan diha gikan dito sa entrance padong diha ngadto padong sa Simeon kuan na diha barangay road na siya pahimuan na gina natog formal documentation kay wa man gitay laing kaagian ngadto pero gibayran na nato sa kwarta sa ato dinhing simbahan panahon atong slat-slat di sad mo kamahay dinhi kamong mga taga-simbahan, kamong kitang taga-parokya, ayaw na ninyo dihag hasula ang agianan sa atong mga barangay. Ni saad sad si Kap Victor kaning atong present ka kapitan nga sila nay mo maningkamot nga ma-concrete gina diha kay espalto pa man diha kadaghanan. Tarungon dito sa atong entrada ato ginadihang gigasto ag kwarta aron mo dako-dako ang entrada padong dire na ato na narong giporma. Salamat sa mga naninda dito nga mioyon rapod nga tabasan o gubon tong ilang ginagmay mga tindahan. Malangit na sad na sila pero magyaw-yaw na sila maimpierno gina. Kay para manas kaayuhan din magtinabangay lang gud-gud. Ano nga to pamangginang lisod-lisoron. Pero kitang tanan ni gasto ana timan gina ninyo mo nang duna gani pare dinhing mag-isog-isog alihan ko na diha ina padre tibuok kalibutan ang naggasto ana dili ikaw ingna ninyo kay dili kita way tao dihang moangkon nga ako'y nagpalit ana
tibuok kalibutan. Kamong tanan nga namalit og slots, sugod pa adtong 2020, August 2020, hangtod karon kitay nagasto ani dinhi. Diri sa Luyo, nasa tayo gipalit diri, gidonate gyapon nato ng karsada diha padong dito. Kitay namalit ana. Dili pari na padrisyano o kinsang pari dinhi o kinsang obispuha nga moingon ako'y magbuot diha. Kining atong simbahan, apil na ng kumbinto, thousands, more than 100,000 of people ang nagtabang ani og gasto. Dili ni maklaim sa taga San Vicente, hilas kay mo kung kamoy mo claim ani, pilar kay natampo ninyo, di sa ni maklaim sa taga Cebu, hilas ra kay kita mga Cebuanos nga niya sa Cebu, Archdiocese of Cebu, kay nangapil ani ang Luzon, Visayas, Mindanao ug tibuok kalibutan nga mga Cebuano speaking nga nakadungog aning atong kwan. Simbahan gyud ang nagasto ani mo nang why makaklaim ani, wa say makabuot-buot ani. Mo nay atong lig-on nga barugan ug kun kinsa may magbuot-buot inhing leader sa simbahan atong maisugon ang atong isultis iyang atubangan. Dili ni amo, di sad ni imo sa simbahan ay pagbuot-buot diha. Ana ha? Matod pa ni Pam Bariccuatro atong bag-ong gobernador, pag-talk niya dito sa board meeting, ingon siya, ang probinsya sa Sugbo, dili inyo, dili ako, ato ning mga Cebuano. Ana, mo isakto. Hilas kita sa tanan, angkon-angkonon dayon, ana, ikinsagod taon ka. Hasta sad ako mo angkon-angkon, kinsarago kang siyanoha ka. Ug wa pa ginitabang nimo, unsa goy mahimo nimo. Ana, mo nandi sa kumuangkon kanina, grabihan nimo pa no, nabuhat gina nimo, grabihan nimo no nako. Ako'y nagbuhat ana. Hilas ra kay ko. O manggani ko kataod og usa ka tiles. Di man gyud ko mo taod ana. Labaw na ng stained glass, labaw na ng pagpabarog sa kumbinto, labaw na gid ang paggasto ana. Ako lay tigpasan aning 70 million. Nya ako ning isulti kanunay, nya kinsa tong mutabang, congratulations. Ang magpakabutabungol, mga matay mo. Pag-ampo sa katawan. Pag-ampo ta.